Good morning. Ako na pod ni si Manangilin. Nagkagubot mi dalis nang ka kay sinanaygi kaning kubra og kuan sa. Gusto na mo nga tunay PPC? Si. Kukupid ba? Ha? Si. PC. Basati rin sa man. Coconut. CPA. Si PDI, dia sunay Coconut na. Philippine. Sa zona nakauli na gi kana og gi kana gi muler. Enggak, kuan kanan ay. Kukupid. Kaya na amon day kuan si tay sa una, member man si Kukupid. Kapay kay di naman kakita, mo nang sinanay ning lakaw na sanay nakalakaw na. Halyo na. Kisa man ngano magkakapamahaw gani ha? Ibigan kang nanay? Enggak. Hinaguna mo. Mana? Hinaguna uli na may sila pa doon po. Dito magluto dan mag-ipin dito na mas. Lungsod na. Enggak way pilas ko na inuler. O may pila sa raman to. Abta na katong taga Dilmon tinay duyagit. Yun, nalagay ang... Duyagit nga siya, day. Day. Masaya mo guys, wala bisahan makanan eh. Sila na bitaw gani ha, nila ka mas nanay. Ningga nga siya, ningan nga nanahilin. Pautang akong pansit kanton, kay isa ko may pamahaw. Hi naman ba niya mama? Hi ma. Niya ma, nangutang kong pansit kanton nila nanahilin. Ila mga kanailin ma. Kay bisaan kong nanay. Wala mo si Jang ma. Hanja. Kamusta man ka marihay na? Kamusta na hay na? Kanay, sulipat na to. Hi ma. Wala na. Tiban taga Dilmonte. Wala na. Sa mong kamuli ma. Dali na, saan nakamu? Arong ko naman, saan nakamuli? Dali. Surya. Sabangan. Gimingaw na ka? Tawag. Nalawag na, sinawag na ay. Gimingaw ko nung alyana ni muli. Nasa ko nung kamuli. Ano na nay? Katitansan. Kita sa dagus mail gusto rin kung to. Hello. Isa na nay? Kapitan na, manghatag ng kapitan. Titol. Magpain na. Ano kanok? Bawo di pa man ti Ali? Isa na nay? Malika. Tapos may lagi ang Ay maganok. Ay, malang ikaw. Magkakanok na rin day. Mas muna ka nanawag. Kaya makubrang ko sa sweldo. Titol. Mm. Bagay mo to. Sa makamuli, Titol. Yan mo na eh. Hindi, kaya pala ako. Hindi sa lamang kuno ka na ipalopon. Pag-ticket. Ayaw, pag-inga na imong mata na ilin. Yan naman. Na ipalopon. Pag-ticket nga isa. Ano maghang mata? Raya, taray, taray. kuwan sa gobyerno na. Halingari. Masa? Halingari kayo. Ano sa manihang mata? Kupit lagi. Halingari. Ano yung mga gulso na sang mata? Ano dihang mata? Isa mong ginan nga. Azo pag nga na si umata na hiling. Ano daghang mata? Kumain na gano'n. Ano man? Parehata? Insect? Pamaligay mo. Dali na. Panyo. Wa lagi, mauga pa siya nagdali. Dili Dali man na. ang kupit sa kamatado. Kaya is mamagay. Muban ka na day. Matukurun sod. Dili na insurance sa kupit. Muban ba ka? Kaya kang pagtagon nito. Muban ka. Sura si mong mama. Ma! Ginawa man. Na. Yes, yung nga kamay ra yung palito na ilin. Asin nga gamay. Inas mama papati asin nga gamay. Ang tagkaroon Umas na na kapalit. Na ilin. Kukupid. Hala ka na eh. Ah. Kung nyo palit ice cream nga gamay. Isa? Talaga na insurance sa kupit. At to di ka lanbang. Naningil sang nanay gasa. Wala na ato Kay- lanbang. Hindi, dito pero Ganiha kay pagkawang nanay ramon sa pangita. saon. Ha? Nandara ko no day. Inas mama dia. Sura sa mama. Depresya. Nandara ko no ma. Jawa man, nangamata naman. Malagi ba? Hay nga matay. Di mo ka mo dyan matutiblaran. Bila ito ang abroad. Di ba siya? Ano ka perman si Igmera o si Ha? Usbek. Para bang imig. Ay go. Nasala na dia. Gali sa day gali. Panyo. Gali nga day. Ah, Ina sa mga ano sa kamuli kasi ata isa muli nga basta isa. Kabuli mas na tayo sa ilin. Muli na sa isa karong sunod Domingo. Pagkakita na ilin. naman. Ina lang siksiyan pod muli na. Nang pa. Muli na sa ay sa karong Domingo. Aw Sabado. Kuwang lagi. Lucia na nangita siyang mamakan sa kuno muli. Arong kuno ale. Ano sa kuno kamuli. Kay Para bang imig. Ang mama na ilin. ay mo yung mama. Gimingan ako sa liana ni mo ale. Kay mama to ka. Kay kompleto. Ano day? Ma. Nangamata. Talaga naman mapalta. Muli na ma. Pa na may buhat. Tawagan matulangit. Mauli kayo mo. Gimingan ulit ko sa liana ni isang mama. Na. Tapos mama. Nagsilak na ko na ilin. Dugay mas mama. Uy, kasulami asa mga prami. Dili lagi. Uy, kaya ka mong prinsesa dia. Salamat. Ha? Ito pa siya. Nas, durami mo na nagbirhin. Birhin ba ko lang yung Lalo pila lisig di ka sana. Asari ka prami, mo na magas. Dami ka kanina day. Ako kawa na ko ilis. Kada sabi? Ha? Sada sa. Uli na. Sige sa kamang sa daw. May powder dito. Isurian ako no dia.
May powder may iba. Naswami na ah. Lagi ka nas pa na dala. Nagkatapok lang kami dito sa nangka. Di sakto nila sa una ko kupid. Motomanika. Matutag lang. Naswami na. Alas gab ugma man mulig ang mamanay. Ah, ugma na sa mama muli. Hala muli ako sa mama ugma. Tidulo. Hindi ko na ihatang dyan ah. Doon ko. Di tira nailin. Dakitun nailin. Etil. Saba. Atitod. Kadi ko ka ba mo edit ba? Bana mo. Pag-edit mo itong edit lang. Huwag man madenggi. Gangan man. Di na mo ka ba mag-edit? Banahan mo sa tay. So nasa na mga person pa. Wapas. Huwag mo man sa tay na mahaw. Huwag man na ihawa sa kapaglakaw ni mo. Kalas nana, kalas tatay. Mahaw kay. Sinanay mo lakaw na. Di na sa tatay mo hawa. Dana naghuwat trabig. Sugot kung sa kasama ni Unto. Ako nga, itagaan ko yung suman ng gatas. Ah, mo rin sa Taiwan naghuwat. Kay di pa. Tay nanguwag siguro ka tay. Hala! Hala! Nasa sa tay? Sakto, nanguwag. Hala, sakpan. Nanguwag kung sa tay dahil mga waning hawa. Uwawa daw na. Di agad kay kalas nanay. Basta mula ka ulas nanay. Di na sa tay magmukaon. Maghuwat ng nanay. Nanguwag. Sige, nasa sa tay dahil nga waning kaon. Nanguwag. Ha? Ano nanguwag ko no? Nanguwag kung sa tay ng salyana. Tinanong ko nung waning kaon. Pwede bitaw kay mo kang tatay. Di na sa mukha nagwadas nanay. Kay kaguman sa namainit. Alas 9 pa man po drone. Kabayas ka rin mo. Mangisnak lang lang siya kay kabuntag kay naman sa kape o gatas o kape o way suma na sa pan mo nang di sa tagdugay sa makakagpamahaw uli na pus na rin nagdagpan Nasuro ni nay. ano siya ni Ha? nakuli isdang tamban labay iya sa kimo mama ano sa baka muli ma Nakamuli ma. kanang sure kay tagbuon ka na mas tagbilaran na tagbuon ka na mo nahilin sa tagbilaran ma Laran ma. Pwede po do. kung ano sa kamuli ha Sigang ilong nailin. Nanay hilin. ako kita ha Nailin oh. sigang ilong nailin. ano man yung ilong ko no Nanguwag mo rin. Samad. Mura mag... ano pag nasamad to nasamad pag ilong Mura mag-ibiri-biri. ano mo nagisamad Ang magiluglog. alay magilugdog ano man na Di ba ni magdugo nailin? di man siguro agad ko nung ilong samad ngano habay hangad nasamad ba tawon Wa? hindi ingkag nasamad Asa tila pa daw? mabini Nambit ka pre. mapatambaw pakisili itatay ko na sa una na drama-drama sa ulitaw pa hilak-hilak maghilak-hilak kung hizag Parang daghang uya. ang dagang kulong manugot Ano na ko sa pakyasan nga dito Labi. kumubali. Ah, Tilo patay. daw, mangita na. ay mangita tay Mangita ng Og bali inag, kay og inag. Hindi na kang pakita, mangita. nasa tay na suray sang kagi Dugay mo na. Uy, hara ba naman mo? Makita. Hilak Sa- ko dito. Hilak na rabat to. Pero sige na guna, kahit tayo na sili kung isang kagi sa una sa tay Nastula kaliw katawa sa tol Ag sili gipahit sa mata sa bulsa. na Kasi tulog pwede sinong doon makahilak na hang. Isok daw na. Magsakit mga puso. Masakit puso Kay ang gwapong tao ng Ariston. Ja, ambak na. Ja, ambak. Asali pamambak. Pahid sa matali. Baka na rin tapit kabalik ang tiin, nalaktin mo tulog ka na. Nabubo. Ano na ito ka? Patricio. Aper ba? Ganun doon, hindi ko yung sapir. Ay na, ang nagaring. Silasan din. Ganun ka, uyab. Ay, baka na. Magtulinawaan. Nagano? Kaya kami kong ulitaw. Kung sabdo nga muragan, lo ay ako naman buutan. Butan di ay. Pabutin buutan. Sa, Ragling ko din, balhin, adya og na budget, gastuhan na merinda. sa, mo dito. Tagaan, ade. Na. Maado ni buutan. Manan. Ano ko tay? Butan ko nung doon sa ulitaw pa. Nagkaroon ng tigwang na, di na di butan. Basta tayo namahaw na. Butan pero inig, hindi ko inig ka. Hawa na mag-inig haang manok maghup. Ah, manghilam leg manok. Inalangon. Patay. Si Manan ang manok siya. Ah, sumangil dito kay manok mo dahil panidaan, di mo dahil daga. Manok to. Sumangil mo dahil mamisita kay manghilam mo dahil manok. Nani na sa una nung doon ka mo pa ulitaw. Manok ko bagay mo eh.
Taas-taas pa ni andaw na ana. Sa, malukog ba dili lang hilamon kuno sa una. Lingkod-lingkod na. Sa, Paghap sa manok timaan na daan. Diyan mo ito nagbayad ng pamsita sunod, di kakasaban nga ikaw mo ito'y nagpanihid. Uy, tama na ako yung mga na. Namang payahang Asa ba ka, Ken? kauban. Nakana. Pero, bisikop na ang manok. Ikaw pa na hapon. Ah, maldito ka mo sa una di ay. Kay, Sikop na mamisita de ka na, de ka basilong. Na, Huli kuya o de mo. sikop po man ang pagsipos na. Taguan ko sa Lagi ka, tol. Sa ikaw pa'y daga, na pa yung misita ni mo. Na, daghan. Lahi mangahoy. Sa, Lahi pa magkawas og tubig. sa, Lahi pa magdag ka ng pagkaan. mangga. Sira, Oh, kasi bigas ah. piling ni Bridget sa unas daga pa. Uy, ginoo ko, magpila. Sira, Ang dami nga rabag. Katuro namang maguwang kay daghan pa mga nagpilas. Mangod. Kay may upat ni makuha. kadaga. Kinsa man. Si Bebe, si Betig, si Juliet. Yung pagdi ko, si Tol Rayahe. Agat sila. Alas 10 sa may kahuman og istorya. Sa, ako di ko suwag na yung puan. Bitaw. Ni nga sanay nga no, Miss Tol, nga di matagwa padaghan mang mabisita. Sa, Taga Anuling, taga Luwan, taga Malapok, Ta. taga Puti. sa. Buntang ako sa ulitaw. Palibutan sa mga Wa ka kay bagi mong namasita Mga ka sa una audience. nang hilam pag manok. Aw. Kay kanuton ko na naman dyan kauban mong hilam. Di man ang ila ko no mano, ay ila, may lamang ko ng patangdag plaka. Ano mga hagbang lagi Mga hagbang ko ng mga manok. Kanabang plaka sa kanang Plaka lagi skuan. Puno sa una na mamingan na. Oo. Isig magba. Kay mga hilo magmanok na na. Ipatingod yan yung mas manok mga hilo. Mga apa mo nito na lagi. Tagil makabuok. Mamay lang Wag na gilang istorya. kaagi sa una. Ilang kagi. Manguan kunog manok kag ilang kauban. Sako. Dire mo lang ka na kater? Ibutang sa. Da. Si Promedy ang pa nun. Ha? Si Promedy ay. May isang nakapod. Ah, nasiri mo lang ka na. Kay magkuha magbayad ng ticket niya isa. Ida kong banong nailin. O balon ka? Tingnan balon ba ka? Banong pa yung katiri. Di kilisod. Di lagi kuno kay lisod. Mula ka sila kay kuan. Nailin. Suray-suray sila dali sa mga kagi sa una sinungdoon di maldito di sinungdoon sulitaw pa. Karas garing nga ng Na. per. Kay si Jacono mamisita ko nos bahay sa base nali ko ni kaban manghilam pug manok. Kuyaw. Hmm. Ito mas garing. Garing.